Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay, ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon og paadtua sila sa Galilea og didto makita nila ako." Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad og gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang mga kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta og giingnan, "Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Og kon kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an." Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayod karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus mianhi og nagpakatao siya didto sa kaliwat sa mga Hudiyo. Nganuman, tungod kay ang mga Hudiyo maoy gipili sa Ginoo nga iyang katawhan. Pero ang mga Hudiyo maoy mipatay niya. Unsay gigamit sa mga Hudiyo pagpatay ni Jesus? Ang bakak. Si Jesus niingon, "Ako ang kamatuoran." Ang gigamit sa mga Hudiyo ang bakak. Nga haron gyud mo epekto ang bakak, gigamitan nila kwarta. So kaning kwarta ang iya gyung lig-on kay gahom ani, kusog kay ning kwarta mo suporta og bakak. Saman? Tuo mo? Oh, tanawan ang mga tao nga naghigugma gyud kwarta, mamakak gyud na. Maugtanang na ako'y mga mangumpisal nako nga sige kog pamakak, pader. Nganon sige man kag pamakak? Di man ko kalikay. Ngano man, negosyante man ko. Nako, ngano man dayong mutug-an lang kas tinuod anang imong negosyo? Sa di man sa ta makaginansya dako-dako, pader. Mahinumdom ko sa ako sang inahan ba, amot na nalangit ba katong mama nako. Matay naman to. May she rest in peace. Karon ra ba tong Pizza 26 ang iyang death anniversary karong buwana. Maninda may dias tabuan. Gikan ko mis bukid ko niya. Kanarang magbuta ibutang-butang ra ang karsada niya. Ako kay maggusto man ko akong hunahuna mahalin gid ta dayon tanan kay perting inita eh niya. Si mama kay iya mang pataguan ang kanang mga gabi o kanang kalbasa iyang pataguan diri sa kong luyo niya akong salipdan niya. Moingon des mama, "Suki, suki, tiwasan ni ninyo kay tiwasono na ni tiwasono nga di pay dagha sa kong luyo." Inig pila man na kani niya, kuan lang ni, siete lang ni, siete ana baron or diyes lang ni niya. Siya, "Ay, tres lang na." Siya, "Uy sus, maalkansi na gyud ko sa puhunan." Siguro na sa may puhunan na mo bukid nga amo man tong gitanom dito. Ano, naghisgot naman puhunan akong mama. Pero iya ditong teknik aron mahalin ba? Halin ana. Mamakak yun. Basta kanang kwarta na gani atong higugmaon, mahimo gitang bakakon. Nya og gusto sad tang mamakak, gamiti ginag kwarta. Kay kung di gina nimo gamitag kwarta, mahibaw-an yung kamatuoran. Kanang mamakaka, nya di nimo gamitag kwarta, mahibaw-an yung tinuod. Lagi. Panalitan kanang imong naong nga brown, nya imo nang papution. Gamiti ginag kwarta, mintinon man na nimo, kay di ka kamintin, mubalik man as tinuod. Ganang imong buhok, imo nang koloran, mamakak man ka ana. Kinagamiti ginag kwarta kay kung di na nimo gamitag kwarta, mausab man ang colors punuan, mahibaw-an gid ang kamatuoran. Gamiti gyud kwarta. Di ba? Amo na gihimos mga Hudiyo. Gigamita nila kwarta para mamakak si Judas og mo traidor ni Kristo. Sa dihang musulti nas tinuod si Judas kay naguol in taon siya nga gihukmag kamatayon si Kristo, gilabay ni Judas ang kwarta ngadto sa mga Hudiyo. Sa diha bang niangko na si Judas sa kamatuoran, iyang gilabay ang kwarta kay ang kamatuoran wa magkinahanglag kwarta. Eh kano be? Lingi ana imong tupad. Ina unsa man karon, nagkinahanglan kag kwarta? Kinahanglan ganig kwarta, pasabot wa na magpuyo sa kamatuoran. Pareha gud anang ako gining balik-balikon para di mo kalimot. Ningon ko ninyo, basta mo ingon na ganing doktor nga dialysis na lang maoy makapaprolong sa kong kinabuhi, or kanang chemotherapy mao na lang nay makapaprolong sa kong kinabuhi, or kanang pagputol sa akong tiil mao nay makapapugong sa akong kinabuhi, ayaw na lang. Ngano man ang kamatuoran di ay patyono na gyud ko. Nya death is truth man na in our existence. Sa atong pagpuyo aning kalibutana, kabahin man ang kamatayon. Nganong mogasto man gyud kog kwarta para lang i-deny ang kamatayon? Na mamatay man gyud ta, maghasol-hasol ang gyud ko ninyo. Nya mag-assign-assign din sila sa Brad Loloy kinsay mo angkon sa dialysis aning buwana. Maingon dayon si Sister Faye Barino, "Ako'y angkon balik 5 ka buwan." Nya human moingon dayon, "Gastuha sa ning pader." Ug di pa lang gini pari, ug di pa lang gini mo hinungdan nga nakatukod ta ani, nakatukod ta ani. Kapoy baya og gasto. Kapuyon kay. Ana nya maghasol lang gyud ko. Nya maabot na sad ang higayon nga sa sunod buwan imo ni Brad Loloy ha. Ana ikaw kafe sunod sa kang buwan ug makaabot pa ni Father. Basta kapuya. Nya ang kamatuoran di ay padung na gyud ko sa kamatayon. Nganong lisod-lisoron pa man ang kinabuhi? Ayaw na. Ayaw na ng therapy. Ayaw na ng mga kuang-kuan diya. Kana kung gideclare sa doktor nga wa na gipaglaom. Pero ingon ang doktor, "Oh, ikimo ni natog ingon ani kadugayona, maulian ba yan ni Father? Kay 80 pa may edad ani." Pero galisod na sa gugmarogod, bahog na kaiglawas. Ana, amo ingon sa ko, ayaw na lang. Magunsa magmaulian aron magkumong-kumong lang yapon ko. Ay, nagpariha ko kalagsik ni Monsignor Sin Iriarte. Perting kusuga mo lakaw, lagsik pa kayo kana. Atiman nun tana kay lagsik pa man pero perti na sad gasungkod na sad ko na ay na lang. Eh. Ang kamatuoran nga mag-adang gitag kawagtang aning kalibutana. Doon na di panahon nga di na takabati aning magsigig rosaryo dinhi kada kaadlawon. Naglanog-lanog pa man aron ilang tingog ikakaadlawon, pero moabot yung panahon nga magsige na lang tagduaw sa haya ana. Unya lain na ang magrosaryo. Tinuod bitaw na. Dili na tinuod. Kadaghan na diring mga mananabtan nga gipanabtan sa lain ay nanabtan. Kanisang akong sigig pamaligyag slot, maabot yung panahon nga di na jud ko kabaligya. Pero mayon tag mahalin o sa kurot o na ta mapidok ana, hangyo lang na natos Ginoo. Pananglitan, ingka ikaw pa dyan, sige man kag baligyag slots. Makak day ka. Namakak day ka. Nagkinahanglan man kag kwarta. Unsa man na? Sakto na nga pagkagamit o sayop? Kana, sayop na siya. Kay ang kwarta, basta imo na nang gamiton para sa imong kaugalingon, mamakak gyud ka. Pero kung ang kwarta gamiton nimo para sa kaayuhan sa katilingban, kamatuoran ang iyang ipakita ana. Nigingon nato motukod tag kumbinto, makita gina ninyong kumbinto. Pero moingon ko para sa akong panginahanglan, maglisod na mo kakita. Basta mosod sa akong bulsa, maglisod na mo kakita. Pero ngayon, kumbinto, atong ipaayo ning atong ipalit nato aning yutaa pila ka square meters. Kanay gud atong gibuhat dinhi, mas matres man na ninyo. Itabang nato aning parokyaha, itabang nato aning maong community. Makita man na. Pero para na ganis kaugalingon, pagdipinsa, pagprotektar sa tong kaugalingon, kasagaran ang bakak mo'y iyang isulti. Ang isulti ba sa kwarta, bakak. Pananglitan ang bana, gusto niyang magtagbaw siyang kaugalingon, gamitan niya kwarta. Asa man niya ihatag ang kwarta? Sa iyang asawa? Di oy, makatagbaw din na. Dugay naman siyang giluod na. Adto na niya ihatag atong mga DC. Na, ang iyang buhaton, mo check-in din na siya hotel, niya contact dayon na cellphone. Come to this room. Ana. Mo sa nay buhaton namo usahay. Kana kun kwarta na niya para na sa among kaugalingon. Oh, abisag kamo dinhi. Ana man. Bila ra may pag-adto ako isip pare. Ang sagot tayo dagana ninyo kanang kolekta putin daghana na ini ka Domingo gahapon kolekta na sad ta. Ka unsay dagana ninyo mo check in kong 5-star hotel. Nya 3 ka adlaw kay nag day off. Nya kada adlaw lain-lain nga DC. Akong bayaran. Kay bawo dayon mo. Wa, ngay gabot na ko diri, matug dayon ko, di ko patugaw. Ngano man, gikapoy kay gikan sa day off. Nganong mo day off man? Kay kapoy kaayo ang pagmisa haron makarelax. Nya pag uli natug lang gyapon kay gikapoy gikas day off yun hanggang nang 3 ka DC. Nya ako hapit abi ako ma 60, di ka ni magkabali-bali akong hawak. Pero mahimo na basta na ay kwarta. Makapamakak kita. Mao na ang mga santos sama ni karong Santosono nato, Bishop Chupilo Camomot, di jud ko motuo nga wa to siya kwarta. Pero pagkamatay niya, sige sila pangita og kwarta ni Bishop, wa gyud kwartang nahibilin. Hasta pang iya mga igsusulob nga sutana gisiun. Kay hasta gani ang iyang singsing ibaligya. Ingon ana kapobre si Bishop. Dili oy. Bisag ari lang ta sa nya sikat ba to siya nga pagka-obispo, may muwali niya, daghan kay mangita niya, daghan gito mo request niya misa. Nya inig misa anang obispo, layo ra man kining amo daw. Inig misa sa obispo ba? Oy, kaning amo times 3, times 4, times 5, times 10 pagani. Mo'y dawaton sa obispo sa kamisa. Ang misa sa obispo sa amo napo na na kamisa, usa ra nas ila. Ngano man, bisag kamo misahan mo obispo, pila may inyong ihatag be? Oh. Nya Padersiano mo'y moadto. Oh. Wa. Kwintahon ra ninyo ang gasolina. Mora na kwintahon na igo na na. Pila man? 2,500, dako na kaya, Padersiano man. Pero ang mumisa, Bishop, Bishop Ruben, Bishop Medipil, labi na Archbishop Palma, magkabuang kag kwenta. La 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 la. La, magsige kag search, tagpila man diha, tagpila man diha. Nga naman, duna may authority. Nya Bishop Chupilo Camomot, pinangita sa mga tao sa iyang panahon, way kwartang nahibilin. Kay ato din nahibaw-an nga si Bishop siging lakaw kay ang kamatuoran sa kinabuhi sa usa ka pari o usa ka alagad sa Ginoo mao ang pag-atiman sa iyang mga karnero, labi na gyud sa mga nanginahanglan. Ug mao na gi testigos sa mga apostoles diri sa unang pagbasa, si Kristo nagsigig lakaw atiman sa mga tao apan gibudhian siya mismo sa iyang giatiman. Apan wa magpabilin dito, nabanhaw ug matod pa nila, mikaon mi ug miinom kauban niya ug makatestigos mi nga siya buhi. Mao sa na karon atong gipropose si Bishop Chupilo Camomot nga mahimo siyang santo kay sayod ta nga buhi kanunay siya. Wa siya mapatay sa kwarta. Wa siya mapatay. Kwarta may hinungdan nganong namatay siya. Kinsa man day nagpalit atong sakyanan? Diba kwarta? No, sakay siya siyang sakyanan. Na nabangga mang sakyanan. Eh, patay si Bishop. Naglakaw pa lang to, masig dito mabanggaan. Puti sang layo akar karog lakaw. Ah, na may kwarta, kapalit magsakyanan, eh, sakay. Ah, patay na yun. Ah, di ba? O na, og naay kwarta, mamakak na na. Nga naman, nindot kog sakyanan, secured na ko ani. Ah, mao man na ihatag sa kwarta. Ah, ninduta gud ani mo sakyanan, tagpila man eh. Brand new na, 6 million na. Ah, ninduta ni sakyan no. Mura manig dili moontol. O kana nindot kayo. Bangga bitag 10 wheeler. Nya ang iyang speed 120, muila ka nagtag 6 million. Bungkag ka eh. Ah, kaning ako arang-arang eh. Ano man? Private plane. Ah, private plane. Chopper. Ah, ana. Ah, pagsakay Kobe Bryant, tulilik bitaw da. Patay Kobe Bryant eh. Private plane, master pa kay nga pilot, sakay anhing JC Robredo, ah, dive dias Masbate, patay gyapon. Aligre pa kayo sila si Kuan anhing President Magsaysay, sakay eroplano gikan Cebu, enjoy kayo dihara ni kuhunong sa Mount Manunggal. So kining kwarta mamakak ni, money cannot give security. Unsa may security nga ikahatag? Ang maghatag natog security ang kamatuoran. Mo na moingon Kristo, ang kamatuoran mo'y maghatag ninyo kagawasan. Sulay ra gud ka nang mamakaka nya gamit kag kwarta, subornuhan nimo imong anak, ay sulti sa imong mama ha, na gikan ko sugalan. Pila may imong ihatag pa? Oh, 20. Ay, gatos, gatos kay. Dug dali ra na mahurot computer eh. Ah, tagaan. Sige, sige, 200. Akan ni, ay sulti ha. Oh, abot eh kat di man as papa ninyo dong nilakaw diri. Uha mo eh diha ra gid na. Ah, ito dahil sugal eh dito. Kipat-kipatas mata ba? Nya gitagaan naman, tak-om ba? Mao sa na ang mga sundao. Ang mga sundalo nakakita sa nahitabo. Nanguro gani sila sa kalisang pagkaabli sa lubnganan. Pero karon sige sila pamakak. Nya reliable biya sila kay sila may nagwardya dito. Ug hangtod karon niani ang duwa sa bakak. Kini lang atong hustisya sa atong katilingban. Perting binakakay. Kana lang mga abortion ron nga pila to? Year 2021, 73 million ang gi-abort. Unsa may pasabot anang abortion? Mugasto kag kwarta para patyon ang bata sud sa imong tiyan aron dili mahibaw-an, aron dili maghatag og future problem na makak na ka nga wa kay anak, pero ang tinuod naa kay anak, gipatay lang nimo. Mao na nga dunay nangumpisal nako karong atong Holy Week nga 14 niyang hilak. 72 years old na siya. Nag-abort siya, 16 years old pa siya. Kay haron di mahibaw-an sa iyang ginikanan. Pero 72 years old na siya, gitorture pa siya sa maong bakak. Oh. Daghan kaya na, gipang torture. Kami sang mga pare, makahimo man gyud mig pamakak, pwede mami mag-uyab-uyab. Ako pwede gyud kayo eh. Sus, pwede ha gyud. Pero inikwenta nako. Ate usay nga mo kwenta ko ba, ha, adto kog hotel, kaning babae nakagusto nako, akong ingnon, adto lang ta kita didto, kinsa may makasakop. Di ba? Sus, magunahuna man ko, pastilag maglinog. Anya malusno ba? Anya wa jud ko'y sinina. Naa pa gyud sa ibabaw. Inig ukab sa bako, hala. Inig ana, hala, si kuan. Kinsa man ko, ay si sister, ay sus. Masakpan man ha. No? O niya, moingon dayon, daa masa ng media, inig kuan na ng media, kanang inig rescue na ang mga nalusnuan, ang mga building, naa man ng media, gasunod man na, front page dayon. Pari sa San Vicente, sige baligyag slat, gigamit. Ginoo ko, mas may pag-ari ko mamatay sa akong kwarto eh. Ari ko diri malusnuan kaysa adto ko malusnuan didto. Ma-imagine ninyo? No? Di kaya eh. Or masunog ba? Masunog ba? Yung magkaratol-ratol man ana, mudagan ang pare gabrief. Astang uwawa ka. Ako mo sa kanang sunog malikayan din. Mo na akong ihadlok sa akong kaugalingon. Isa ayaw na lang dito. Dito na lang kas bukid. Kana bang payag? Kamo ra man dito. Sige ko gunahona sa akong pangidaron ba. Pastilan inighimon ako na atakihon. Atakihon ba? Di magkabuang gitog pangitag kuan. Masakpan lang gyapon. Lisod kay mo gasto ta. Nya gaunahona sa kuan ako. Pastilano ang ako ditong igasto anang akong adtuan gikan in taos kolekta. Ang nigasto kog dako para magpakasala nya ang kwarta nga akong gigamit isip pare gikan sa mga tao nga nag kuan ba nagtuog Ginoo. Di ba? Doon na dekoroy kwartang ako. Wow, eh. Kolekta na tanan. Muna ibalik rasad na sa simbahan. Hapyod lang sa mata, hilak-hilak ginagmay. Wala, di na gid ta pwede mo tilaw, Lord. Ang Ginoo, inig-abot lang nimo sa langit, di ay daghang anghel diri. Diri pag-enjoy this langit kana kon malangit ka. Muna let us be careful about money. Gamito nato ang kwarta para sa pag-alagad sa katilingban, mahimo sa na siyang powerful tool aron mugawas ang kamatuoran. Pero gamito na nato ang kwarta para sa atong kaugalingon, mahimo na na siyang powerful instrument para sa bakak. Gilingian na imong tupad. Inaganahan pa kang mamakak. Ganahan pa kang mamakak. Gastuhi kwarta. Sige, manindog na ta.